Dunay pipilang kakabaguhan sa ruta sa fluvial position sa Sinulog 2020. Samtang dunaw sa ilang barko nga sakyan sa imahe ni Senyor Santo Niño. Kung unsa kini sa era nato. Nini report. Mugikan ang imahin sa Senyor Santo Niño sa St. Joseph National Shrine alas 12 sa tungang gabi padung sa simbahan sa Birhen sa Rigla. Alas 4 sa kadlawon ipahigayon ang misa sa Upon o alas 5:30 dadon sa Nabforsen. Din manukad ang fluvial procession. Mao kini ang ruta ni adtong tuig 2018 apan usa ka commercial vessel ang sakyan nini ang LCT Chufilo Kamumot. We are promising makahatag ta og more safe and more secure nga Fiesta Senior 2020 o Sinulog Festival 2020. Ato sa meeting, gipaniguro sa mga stakeholders ang seguridad ug ang kaluwas sa Sinulog 2020. Samtang sabutan pa kung ipatuman ang signal jam sa maong kalihukan. All those who have intent to use their drones must have to register. Magdepende sa recommendation sa ato ang intelligence community. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.